Tapos si Ate Janice mo, abais. Advice? Uy, tarungan na, mga bahay na ba ta? Guys, good morning. Kuha na, liwas na sa among kuha na gyud sa Pasko no. Dili, Pasko Pasko pa man pa man karon. Pasko pa man gidayapon. Merry Christmas sa atong tanan guys. Nya nahuman among party kagabi, nagbuntaga gyud misa, nagbuntaga sila. Ako po wa po ko nakakatulog kay kuan nya diha si Ate Mayamia dere. Hala, thank you so much kaayo ate from California. Kay ang imong 3,000 nga gihatag sa pag-games. Wala man gud ko kapalit kagahapon sa balloons kay naapiki ko sa oras. And then, ang plano unta lagi na ako katong magpalit ko sa balloon para pag-game sa mga bata. Nya kay wala man ko kapalit, ang gihimo na lang nako kagabi gipasayaw nako sila. Dayon nag-request po sa si Papa nga magsayaw silang duha ni Mother kay para mangayo po sad sila og 300. So mao to akong gihatagan. Unya ate from California, ang imong gihatag nga 3,000 na ay nabilin. Og ipag-games na lang na nato di ay palit kag balon. Sayaw na lang din, Na wala naman mong kuan sila. Kami di ay. Dili ko lin diara ni sa imulin. Dili ko kay diara ni sa imo. Ate ako ni hatag ni Lilin kay para wala gyud koy agunahon-naon nga kuan. Kanang kuan obligasyon kay para diri siya na bahala kung unsay plano niya pod kay kanaang wala na may mga bata nanguli naman. Ako na bala unsa ako plano na yate gid siya. Oh. Siya na bahala kung unsay iya plano dani kung para asa ni niya. Ipalit ko ginig. Magkagaba. Na anay makagaba daan. Ay, pas. Unya kagabi Ate from California nahatag na nako sa ila tanan. Hala nalimtan yun ako sa Ate Mayamia. Natingala. Nalimot ko ba kay naglantaw ko sa mga wala namin sobra nga kwarta ha. Kinsa man itagiya. Pagtan-aw na ko dito sa Messenger. Mayamia 1,000. Kalimtan lagi ko nimo yun. Kalimtan ako nila. Di man kay mga kalimtan. Nalimot ragi ko titungod sa kabisi nga naagtawag dito sa loyo. Pero dili ni prank kay na ba ka nga wala koy kuan. Wala koy Ala dato man to sa kang iba, lahi man to Asa kuan. O kato man tong papangaruling nila ni iba. Wala koy labot na to. Hani pinaskuhan ni Ate from California sa mo ha. Char kay wala koy labot na to. Kaya yung sa iba nga ay pagkwati kay na ay mohada na ti. Mohada na. Oh, chika-chika. Na. Pero Ani, pero kato nga kuan para ra sa to sa ilaha kay para malipay pud sad bitaw sila. Ug daghan kay salamat jud sa naghatag sa ilahang pangaruling kay dako na binakay katabang sa ilaha labi na ni iba. Salamat kayo Miss G kay lipay pod kayo sila. Lipay pod kayo mi apil si Mama si Bintoy daghang kayong salamat. Ayun. Salamat po kayo Ate from California. Apili ko si Ma'am, Janice. Ate Giselo. Hello, oy. Hindi ako diyan nalimtan. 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 Daghang kayong salamat sa inyong tanan nga nag-share ng blessing sa amin, sa lahat-lahat. Ate Mar, Ma'am Pinay Beauty, Ate California, Miss G from UAC, Ate Elizabeth from Italy. Ate Elizabeth, daghang kayong salamat. Nitawag jud kasamo kagabi. Chika-chika, thank you so much. Nagka-chika namin ni Ate Elizabeth. Salamat kaayo. Tanan, daghan Sa kay tanan-tanan. salamat mo. Blessing kaayo. Manang guys. Luz, Manang, sa tanan-tanan, Mama Dels Vlog, Ma'am from Singapore, sa tanan-tanan, daghang kayong salamat sa inyong Ate tanan Mar, og Merry Christmas. Mami Bek. Mami Bek, Tanan, salamat. tanan. Ala, ate ko ano imong pinaskuhan ni Ate California kay mawala na po di. Sure, ne or dili. Basig Surprise. Basig imo na pud mugna kay naiinro ba ka nga wala may ako. Dili manggod sa kadto man to sa sa kuan. Kato ila iba lahi man pud ma. Alahi po din ni Adi. Oo, kang Miss G dadto moy ila to iba amo ara to Malagi. Kani ka Ate California pud niya siya. Naglibog tada kay daghan kay blessing jud. Blessing jud kaayo nga daghan kaayo ang nag-share sa blessing mao nang pasalamat kaayo mi sa inyo ha kay ngano 2025 na mayuntag chance na pud ang atong vlog nga murag usahay atong vlog nga murag kuan na kanang
stress na nga vlog, lahi na sa una nga, diliawat sa una nga vlog nga normal na yung usahay lagi tungkol sa basher, pero wa man tayo mahims. Mao nang nagras na pa laban. Laban lang Japan. Wala tayo kalaban. Laban. Oh. Bitaw ate from California, ako ning ihatag sa kang lilin kay para wala na ko'y hunahunahon. Nya ako na po maghuna-huna. Kay basig magamit sa dinako. Ano? Iya gihatag sa ako kay 1,800 ni ate from California kay ang nagsayaw si Doy, sila ni Mergel, nya tag 50 kung ihatag sa ilaha. Nya hala, di karon nang ko sayo TV. oh, sayaw daw imo din na tanan. Dira ako na ni hatag ate, nanakang lilin ate. Daw ipasayaw ni siya karon. Agi ako lang sayo te, sige video ako te. Ako kanta, ako sayaw. Sayaw. Oo, ako kanta, ako sayaw. Nako kanta na ako sayaw. May pag ako na nimo pagkantahon na ipasayaw. Papa na lang sayaw. May pasiliri. Ako kanta, ako sayaw. Le, na Dito gila mo langaw ka na. alangaw. Dagan nagilangaw kay nay nag-harvest sa poultry. Uning dagan kay Wala na langaw. isaw. Hala, salamat kaayo ha, ate from California kay gisekreto ra gid ni Lilin karon pag sa buntag niya gihatag na adi ay Nagkuhan ko sa akong halin lagi na may sobra nga kwarta. Di ako kahuna-huna. Kinsa ka ni tag-iya. Di mo tong namasa ko sa akong messenger. Pamasa na ko kay nga nung na may sobra nga kwarta nga ang akong halin maura man na pa may 1,000 nga sobra. Ba man dagay kang ate man day. May gani kina pa siya din ni. Matingala gyud ko ate from California kay sa akong upload karon wala dadto makaingig kay scam na ni Lili mo. Hala, salamat kay ate from California. Thank you sa blessing. Uy, dako na ba kay ni Unsa man di ay. gamay na lang kuwang dani, pila na lang kuwang dani, 200, makapalit naghapsak na bugas. Oo, oy. So, thank you so much. Tanan jud daghan kaayong salamat. Murag naglabad pa akong ulo. Oh. Katulgon pa ko. Ay tulog. Hala, wala mi kay tulog. Tanan. Wa gid tulog. Pero ang nilahaw tay gid sa Tagay, sila ni Kuan, Mr. Gingayan ug ni Alan. Kay alas 5 na. Oh, kusog kaayo sila mo. sige sila inom diri ang edit ko. Tagay. Ang edit ko niya tanaw na ko ang kusina ba nga grabe ka kuan niya asa ko magplaster nga lantaw ko sa kwarto puno pikas kwarto puno siriri nakapanga sa bukid duwa na nagtugbong balik kig natulog na dito di nang hipos ko nang map nang uan ko dito Siguro to si Rilin. Kaya nag-ingon man ko nga. Anang napatyan kong suga ito, nadlok to. kana pa siya sir kadlok mo Kadlok. kaon mo nagbalbal ay di ko pensa na nilirite kay hilom-hilom ra na kilaw ng tao na moto pagkahuman ako nahuman ko og panghinlo dito sa kusina alas 3 na to kapin hapit nag alas 4 na ag edit ko mura magisa katagak ako mata di Ako nagbuklad na si Manang dito sa nanay naman ko'y banigdaan gidala dito na ako na asa mo na ni i-plaster ko ni nga walay hinlo di mo tong hinloan ako daan na gikuha sa ni Manang ang banig gibukal higda ko dadto na pagmata na ko ag saba man kayong hagok ni Alan lagi grabe po ni si Alan mo hagok ba Gani. sus grabe po ni si Alan mo hagok makamata gid ka di kamata ko edit na sa kog tiwas nakapiyong na sa kog balik pag utro na ko mata wa na akong cellphone kay si Riri nagtugbong naman dahil kuha niya akong cellphone na maora to Nagkatulog maora na to tadani. oh hala Edit tadani ngagduka. di ara ati ang sobra sa imong gikuan nga para pag games wala man nakuan pag kuan lang dani ati kung unsay imong plano Ipagin ani sundan ako na karon sa buntag niya na mauli naman sila nindot na to kagabi lagi og nakapalit sa balon. ako na lang lagi ati ako sayaw ako kanta Ako punte. oh kita tol dyan iso Oh, sa ban store. bahinta Ako gi mag-premyo dani sa inyo. oh dali Ayaw Dali, sa pag-inom. wala why inom gi oh Ayuha gid ninyo nagkanta kay na inyong dancer. Ayuha kanta.
Bubuka po. Oy, ayan yung kanta. Sumusugot. Isa ka kanta. Piso. Lagi-lira, kaganda kayo. Nandagan. Janse kayo sa kanta piso. Ano ka rin? Sunod. Ali, kay. Langaw na mo. O, ali, kay. Ay, madami. Ali, sunod. Ali. Agpas. Ali, kay mga unta. Ali. Ako rin tabagan ha. Ang paracetamol. Oh. Kailangan kumain kayo para hindi kayo magutom. Ha? Bakaon ni mami ang mga bata nga namasko ay niya hatagan sa pinaskuhan. Ikaw mo maghapon sa pinaskuhan ba? Ya pagkaunon una ay niya hatagan sa pinaskuhan. Sige kaon mo, ayaw mo kaulaw kay Pasko karon. Nya tagaan pud mo ni mami sa pinaskuhan. Siya na bahala. Kana gabi imi nakapangay nagparasitamol. Na, muna. Cake ni, tagay sila cake ni. Naray cake da na oh. Kumain kayo ng cake para Sayo. Kalimut ko ako may gatod ay. para mas Iyo ka ako kun sa. para mas ako ninyo di atong tanan. Kinsay bayot nila me? Kani sa tanan. Sila tanan? Bayot mo tanan? Na, makikita gid ninyo papa dan eh. Dami kayo na siya ha. Junyoritong. Ha? Anak ni Junyoritong. Asa ra na? Ano yung ilo? Oh, kana. Ito, bata to ni Luway mama da. Ay, papa da. Oh, lagi. Kay paron. Kay paron niya mga lada. Dili. Lintad. Ay, bata ni. Ako ni kuan ni boy nga kay pi. Abo ka ni boy da. Sino ba jud pagkaon na kay ma? Sige na kay sugod na sabta. Yun na kay napay pa premium ni mami Kaya karon. pangas ko rin. Pangay ko dani ha. Ang pagdala diha. Nag-ayos oh, lamig kaayo siya ba? Napay spaghetti oh. Sala. Yan guys. Dagan ang spaghetti niya. Dagan pag mga kuan kagabi. Wala na salad Palit ni. ni ate kana ra. Kanina lang nabilin. Aw dalan si Mario dani guys, kay paborito mo ko din niya ang salad daw mingguklot. Ay, sila na call kay ay. Tita pang tan-a. May hapon guys, unya nakakatulog jud ko og nakakatulog jud ko kay ang akong gi-upload na copyright. Unya unya na ay gi kuan si Ate Zi sa ako sige na. Unya na ay gi kuan si Ate Zi sa ako ang rice cooker. Oh, si gipapalit ni niya dito ni Janice. Janice na dani nagdala kagabi unya. Dito pag ni Janice gibutang sa ilahan ni dito sa ilahan ni Jungjo ay laangging kay aron lagi nga dili na balaan unya abi ko ra og prank ko ni Ate Mayamiya niya ako para dili ni sa ako na yamiya na dito. Daghang kayong salamat Ate J sa imong gihatag sa ko wa jud ko mag daw manay ha para ni sa ako abi ko ra gi-prank ko ni Ate Mayamiya kagabi agi pa ko kay ako tangalan mabunutan na ng rice cooker. Hala dako kay grabe ka na po. Daghang kayong salamat Ate J. Daghang kayong salamat na po kay siya. Pangkuan yun. Hindi gede ni siya pangkuan nga rice cooker o kaya po kayo. Sorry, baby. Thank you so much. Grabe ka na po. Grabe po at tayo. Makaingon nga gamay-gamay ama. Tingis-tingis na ranig kay dako kayo. Oo. Sauna sa pa ko makahimo sa abuhan sige pa may kauwanan ang plano ko dato nga ag palit sa rice cooker kay kanaan plano ko dato nga palit sa rice cooker kay lagi na sige may kauwanan nga lumag na karon di ana yung rice cooker daghang kayong salamat Ate G sa
sa imong gihatag sa ako ang pinaskuhan. Salamat jud kas tanan. Wajud ko ni damhan nga. Dako kas tanan tana. Oh, grabe ka dako. Dako kay siya. Bilang kakakuan ang sulod ani. Ay, grabe ka dako. Onya, kagahapon po, kagabi po, ang yang kuanan po, ang iya pong gihatag ni Ate Maya Mia kang riri kagabi bugas o nipalit po siya, gipalitan po ko ni Ate Maya Mia kagahapon sa bugas nga hapsak, gipalitan niya bugas nga hapsak. Yang nadabatan na mo kagabi kini. Grabe ka dako sa kuan dako kayo ang one rice cooker. Daghang kayong salamat Ate G, Ate from California sa iyong pinaskuhan na gihatag sa ko. Thank you so much. Grabe ka dako. Sila ni Janice da nagiinom sila ng Mergel iksi. Ya, among silingan na mo dani ba? Silingan dani ba si Flo. Silingan na mo dani nga barkada pod ni Rimon. Ayo. Sido dayo. Ibo sila sa gawas. Thank you so much Ate G. Grabe. Sabi ko gitrat ko ni Mami ganyan. Tinuod jadi ay. Dek prank. Boy. Dek prank boy. Ini dek prank. Abot sa dinawala doon. Buko. Yan to puta ka ali buko ni kon. Video niya. Kaupan ang mga igagaw, guys. Oh, nindot yun. Buko. Jud, kaupan ang mga igagaw, guys. Ali dili buang. Ay, naalang mo ni mga kuko. Gikaw gud niya. Napasin ko kuno kasira na lang kaniya. Advice. Unsa sa? Napos si Ate Janice mo advice. Advice. Uy, tarungan na, mga bahay na bata. Nagmata na. Hawa sa kago ko mo. Kaya kung kontra sa mga barkada, Tanawa sa mama. Ig-agaw, tayo. Masuntian ko yung mga problema. Oh. Boss out ni ba? Boss out ni ba? Ano ba na, Alexis? Ako ko. Hindi na, nahurot na. Nawala ko ko. Kuko. Alexis, susunod na sa gabi. Alexa, Kasi nawala? Alexa, pagka-gabi, pagka-umaga, Alexis. Bagay. Ang ko manggot. Fried chicken ko no. Fried chicken ko no. Oy, pagkaon na mo. Oh, white plato. Lechon manok pa ma. Request na niya mama ha. Oy, Mirjel. Gipa inom ninyo niyo, palitin ninyo ni lechon manok kay inyo nag-request siya. Lechon. Ha? Ganihan na ni siya?
ngala. Ito ba yung ba? Pagkaon. Palitin ninyo na yung store sa lechon manok. Anong inyo ning painom? Hoy! Nagkilaw sila o nagkilaw. Uy, init. Nag-arte ang bata kay gamay. Di na nakainitan na. Baka kaya mo na guys, basta ka magkakaon. Balag mainitan siya. Bakit mainitan? Mainitan. Basta makakaon. Kasi ako. Tagay sa plato. Ayaw ng paper plate kay Mayabo. Makadi man na. Bata ko. Maoy. Alin na ba? Pangayaran ako. Hoy, pangayaran ko niya. Nagkatira ka ng buko. Ano ba? No. Ako kabla kayo ninyo kay buhit ako kaniyo. Kuko. Pag hindog niya ito be. Pangayuan tara ko ko niya. Tension ka na ah. Dudugot kami, nagdudugo naman ganun yan. Hindog niya. Ibay lang. Nagdugo naman eh. Oy, gabi. Gabi. Lechon manok. Palitisan na ninyo dito sa lechon manok. Palitisan na ninyo dito. Nganong Ilang baboy man eh. Ilang baboy eh. Guys, oh, lamig kayo ng galan. Lamig kasi kung pagkakabigyan. Manok ba ya? Sabi na ay kinilaw, nagsinugbas, nagsumpa po sila. Ikaw na, Kur. Ikaw na. Sige na. Ikaw na ba? Paplato dito ko. Balik sa igaguro mo dito. Kaya dito sila. Ikaw. Na. Bagay krabi yun din. Yung kinilaw. Pwede ba pagkakong nila? Palitin ninyo na sa lechon manok. Ang iya te. Ang tanga kay amo. Iya. Tulo mong iya te. Pag-ilog naman sa tagay. Gitungap ng impit eh. Amo bilang kadukan ka dili sa bago kuwangin Ito ang maganin sa. Ito ang nawagan sa yun. Ito mo si magiging ngita pagkat ka ng ilim nun na. Hoy, taruhan nagstorya. Taruhan nagstorya. Tarong nga. Out! Nakulan man. Worship na. Ani asa kagaya. Mon, kanon mon, wala kanon mon. Kadagat. Ako rin dito na unsa. Dagan kay Gluya guys. Dagan kay Gluya. Awak ka ugang. Hukari duy sa kanon. Kaluyan halangan gali niyang hubog. Nakakaon nagluya ba? Iyari taga. Ang Luya makapaayo sa hubog. Makapahuwas di ay. Makapahuwas di ay. Makapahuwasan. Kayo yo. Natawa si Alexia mo. Alexa. Ang kuko. Alexis sa gabi. Hoy, ang Alexis pa nakakita pa man niya gabi. Alexis! Ikaw man na na, oy! Napingis ni sila gabi eh. Nga nagbuntagay. Maggabi na po di sila. Ang ko nakatulog. Wala kang kaon yung kudra, aday. Ang premium, yurot mo ang premium. Dami kayong Alexia. Hoy, ahalan niyo Guys. Alexis pa rin yun. Kabaw. Wala ka daog dong yata. Mahilak ko ate. Ha, basta na daw mo pa ni hapon. Ilan ako. Kabayo ko na kabayo ko. Daog kay mga dugis sa kaba. Ano na kabaw kay bulok tayo sa kabayo. Ana, wala. Ayaw pag inumido. Last na yan ang tagay no.
na. Ako palabog. Uy, palabog. Hindi na ako kumansay. Pero na, Kami sa live, eh. Ako ba, Ben? Ayun na, Ben! Ala! Hi guys, good morning. Magkuanta karon magulay ta sa malunggay. Sud na to sa pamahaw. Aron makahigop sa sabaw ang nang hangover kagabi. Si Mirgel tulog pa, wa pa siya ka kuan, wa pa naka mata. Na hinayak sila kagabi gahapon ni Janice. Sila ni Doy, Raymond, Nestor, si Plo. Hinayak sila dani kagahapon guys. Sabi nilang inom. Pero dani na sa balay, pagka human nangatulog. Pag di na nila kakuha, nagsabaw sa noodles daw. Pag human nila pangaon, nangatulog. Ato ning sabawan. Butang ito standard na ka. Aman talad. Ako dito. Ja, pagkuha din sa isa kabuk atsal, Noy. Kukuha tong atsal, ito'y panakot ni para maghumot-humot na itong linauya. Agsabawon. Para maghumot-humot ang atong agsabawon. Ang timpo diri sige ra kuan, di pa kita ang init. Gapon gauwan na pod. Ug daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Gahapon ang akong upload nga imbis kay wa ko natulog gahapon kay mag-edit adtong kuan lagi humag parte wa ko nagkuan kay mag-edit ang akong gi-upload nag-copyright nahinay kay signal diri
Dito ra ko sa ubos nag-upload, ini ka-upload pag abot ako dinis balay nag-copyright, gi-delete na pud nako, gi-edit na pud outro. Kay copyright man. Namo to nga na-upload gabi na. Adi kay ko ka-concentrate pag edit dani kay naa sila dani sa gawas ng inom mga panha kayo kaptan gid sa hapon ayan ako nagkuan. Ayan ako na save ako na mag-edit ako. Kuan mo to nga gipangkuan na lang nako sa tingin. Ito akong video nga akong gipang mute na lang nako, wala na ako butang yung sounds kay galabad na akong ulo dito sa video kay kuan ako tingog gi-mute nako, wala na ako butang yung background music bala mo diya. Kay naapapod kang mama kuan akong gieditan. Na ako na po ni hatod karon ang cellphone ni mama kay para maka video na po to siya dito. Yapitan ni Ate Maya kagabi diri kay paghuna niya nahumana ing wala pa man ti. Na ako na lang po ni ihatod karon. Napapagkoy ko anong dito po sa bukid. Napapagkoy tuyo dito sa bukid. Pamahaw tadaan ay taglakaw. Higay ta sa itong pamahaw. Kaming sabawon. Sabaw ta guys kay para makahigop atong sa sabaw. Kasi Remo na mahog na sa baboy. Deng. Kagahapon guys, ada tong parte na mo. Regaluhan po ni Ate Maya Miyagi. Kuan man, regaluhan po ni si Ririg bugas nga hapsak. Kan kay kung kuan kan tagaan po ko ni Ate California og rice cooker, may gid pagka tandem akong rice cooker og bugas. Salamat kayo Ate Maya Mia, Ate from California sa inyong mga pinaskuhan. Ate G, Ate Giselo, Miss G, Ma'am Nelfa, sa tanan-tanan, daghang kayong salamat sa inyong tanan. At sa mga silent viewers, solid supporters, salamat kayo sa inyo. Sa mga hindi nag-skip ng ads, daghang kayong salamat. Revincent, iuli na ng bangko dito, Revincent, nga ilang gipa ka ng plastic ka. Pang-uli na dito, kay kaning lamisay para sa tani karon dito, ni Papa. Di apod tayo karabansos ato, nang sagulan sa karabansos. Guys, kaya naamang po yung karabansos. Itong isagol sa itong sinabaw. Sling. Huwag ka ni ate dito wag.
sundan na ni kagahapon ang daldala kay ba siguro ka kuan siguro iyang hangover to. Di masabaw. Ako may trabaho ko gahapon kay wala man nakagulay kagahapon ni mga busy kay mga tao. Busy sa inatubang sa kuan. Amen siya idusmo sa kuan. Lapuan daw idusmo sa di ni hurutan kay ako rin nilapuan ang uban dusmo na ko sa ginamos. Sa bawan na to itong buros guys kay para makahigop og sabaw panggulayan para kana to ni bilin kaya to ni dusmo sa isawsaw na to ni siya sa kana ang kuan lapuan ra ba daw isawsaw sa ginamos para kuan ato na ning dalahon dito kay para ato na maluto nya kani mao pud ni ako nabunutan sa raffles adtong paraffles niya ti Maya kay dagham kay sige pamalit din para raffles niya ba kami ginunta na nakadawa na kabunot kay ipang suwat ng mga pangalan tanan sanaan nakaanhi danhi nakatambong danhi suwat ang pangalan then gikuan din sa dito raffles din gibunot-bunot kani apod ako ang kang Riri kay sundang iyahan ni Riri panggutaray ba ito siya pwede pangkuan panggutaray ra gito siya kanang mga gahi na pareha ng manok mga bukog moy iyang nabunutan ni Riri. Ato na ning lutuon guys. Ha? Labi tindahan. Ang butasa paita dia. Paita dia naram na dia dili man ako nagsiragod paita ara diha. Naram na diha. Nagbuha na nagsibak na si Raymond sa panggatong para natay kahoy. Si Riri po naghinlo sa tangkal. Buwan niyang tangkal sa baboy. Ito na itong tinula guys. Sa gula na ito nagkarabansos, kamunggay o Chinese pitsay. May atong menu for today. Sinabaw. Yan na guys, nakaready na itong pamahaw, sinabaw nga isda. Gibutangan sa kamunggay, karabansos o Chinese pitsay. Yan, mamahaw ta. Namang sinabaw o, para mawala ang hangover ni Raymond o ni Mergel. Father, the Son, and the Spirit, please ask the Lord and this I did, which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Mamahaw. Dito ka sa atbang dong. Ulit ko yan lang. Ulit nito na sila na ate Mergel saan? Ulit na po din. Ano yung gano'n hapon na? Ay, umakmarana. Magpapasasya ko. Ayan. Ano lang lang sakay? Ito ba? Ha? Ito salay? Si Gabi. Gabi yung ano to. Yung makikuan. Ang katulog yung rin ko bagay para makauban ko. Ito ka na yan. Nilahubong. Ito na lang po mama. Ang yan din. Eh si Kon. Hindi ka siya. Ito na lang po. Kon. Ay din mo. Kon ko na jubig inang kay. Disun mana kay yung pinala. Kami kwarta.
Sige, kasi. Balik mo nung baba. Nagpapasayad sa manok and sa fried chicken. Ano? Nana siya kay siya kang baby. Ito yung una na habog. Sa manok ipon. Request siya. Ano siya sa manok? Please. Ay, naman atog sa lagi magmotor mo. Kuan niya, hindi daghan dako. Ay, naman sa ikaw pag sa magbas dito. Magbas na siya. Sa magbas na lagi tatin. Di yasap tungabol. Bawi ang kabaso. Sakto naman yun, may. Hindi na lig pa sa kan. Hindi tungab ang sama kan. Panay siya pa niya po. May bahaw mo malilit? Ngayon dito ah. Panay siya din. At tubig ko siya ila ko bahaw. Diba siya bahaw na ni. Ako na ko ang tubig ko. Kami siya. Tulog din balik. Sa akin, wala ko dito kapalitin. Sumunod ka na ako sa bawas nilaw. Aba, kinito na niya. Ang gusto niya ibati ako. Ngayon sa mga Iyong kayo. Islit to ka pa nabaso. May matawag durong ngayon na lang. Iya na. Iya tanan? Hindi gitong napay gitungab. Wa man lagi tanong sa sigan eh. wow. Ang dami na. Ano ito? Narito sa kwarto ng pagdala sa bintana. Ano dito? Mga ito, ang dawag mo. Ay, dito. Kasi isip. Ay, isip. Bahan sa bintana. Hindi ang lingaw bitaw. Isa turn eh. Dito ya kadagan. Kauli. Siplo-plo. Kali ko sa hotel. May yan yung bato. Alam mo kaya si tatang sa iya, asawa. Wala si Banda. May po. Wala din yun ay. So yan, pwede sa kagayan sa yung mulit mo sa kawan ng bird. Yan, ano doon dito. O dito lang yun. Dito lang pasunod niya sa ating kagayan. Ulit ito. Ano na yun yun siguro? Kasi lang, parang yung mga ay dito. Kagayan. Pagpapan. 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 Daw yun. Tawag ka na siya. Gabihin mo takong sabaw. Nangaan naman mo, nangatulog na. Ang oil pa natulog na. Tag-utro na akong gawas, lupo. Kaya, Gangko. kamahaw pa. Barangay? Dito.